wala ni sa kuno na naman ni sa UAE. Pero since I was a child, English to. Tungod na siya sa akong isa ka classmate. Iyang mama nag-abroad sa Saudi. Tapos magselos ko ba kay every time mo uli iyang mama, na mga dates, na mga nindot kayo ang mga pasalubong, daghan siya wow dress. Tapos iyang bag, ligid-ligid. O diba, ako katupang free sa DepEd. Diba, burag sa tanan maka-feel taog ka ng, hala, maon, diri na ako magpuyo. Burag inan ba, diri na ako. Tama ba niya akong desisyon, ani ko diri, mingaw man. Ay mo kabalaka ka inyong kuan kay Bisaya pod siya. Ay mo kabalaka ka inyong salon duol sa dagat. Abot diri 4 hours na lang man wa may dagat. Kuan siya desierto siya. Kanya gagmay ng mga building di ako tag mga skyscraper para diri sa Abu Dhabi ug Dubai. Mingaw kay akong live dito ya na depress ko anis dito. Mahawa ko diring lugar na depress ko dito ya anis I try to kill myself. Ambot kung unsa kay feeling unsa kay mga naon-naon sa uban pero ako ato na time lami jud mo ambak sa building. May adlaw mga koys, mga et, mga uncle, mga auntie, mga kahigalaan ug mga ka-wonders nato diha. This is your Kuya Chakoy sa Chakoy Talk Show, the first ever Bisaya talk show diri sa UAE. And we welcome you diri sa atong show karon. Daghang kay salamat sa pagtan-aw and please don't forget to follow us here sa Facebook and follow us sa atong YouTube channel as well. And sa atong TikTok na Chakoy, and also sa atong IG nga The Real Chakoy. And mga ka-wonders, mga koys, mga et, mga uncle, mga auntie, karon nga episode nato, kuyog nato ang atong live streamer. Nakita ni nako siya sa live stream sa TikTok. Ang iyang handle sa TikTok is Life with May. Very interesting. You can check out her TikTok account nandire. And let's welcome atong pakpakan ang Life with May in real life now, si May. May adlaw, May. May adlaw, kuya. Kumusta? I'm good. Oh, good. Kalma lang ta karon ha. Thank you very much for saying yes to this interview. Karon, May, simulan day nato. Sugdan day nato. Simulan mo Tagalog man eh. Sugdan day nato. Tell us about yourself. Give us a summary of who you are. So I'm from English. So taga Agusan del Sur ko. I'm the third from kanang bunso. Parang pang-ilan kasi. English siya, pang-ilan kasi yun. So pang-tulo ko gikan sa bunso. We are 11 actually. Yes, we are 11. Oh my God, gidaghan. Yes, 6 girls and 5 boys. Sa amuat tanan, ako ang pinakauna naka-abroad, which is here in the UAE. First, na ako in a country na kaanhi. Tapos, unsa pa ba? And unsa imong favorite food? Unsa imong hobby? Naantaan ni kung ako isa-isahon. Tabi. Uy, di ba taga-Agusan ka sa Mindanao? The whole Mindanao, is it, nag-celebrate ba na og kadayawan or kanang, di ba this is the time, morning season nga daghan kig prutas sa whole Mindanao? Naami, festival. Ang tawag og Naliagan Festival. Naliagan. Sa siya sa amuadjong city sa San Francisco, Agusan del Sur. So, taga June ata sila mag-start. Okay. So, June, di ko sure kung ano. Unsa man ang celebration? Unsa may celebrate about sa ethnic, about sa kanang sa mga culture, mga tradition, tapos sa mga prutas, food, flowers, So wala kay ko idea kung unsa actually. Pero nami festival. That's a festival. Dito. Kung adto ko og bisita mig Agusan, unsa mo oy imong ikapahambog nga lugar nga dapat ta mo adtuan? Sa San Francisco naami mountain dyan. Naami ka na called Mount Magdiwata. Panginambog yun ako na siya. Kay burag ka na siya ang ga-protect sa mua sa flood, sa mga landslide. Siya ang sa mo ang lugar ba na dili may bahaon kaayo. So ako dyan ay panambog. Tapos nindot yun na siya view pag naa ka dito sa burag aerial view. Makita nimo. Ang Agusan, it means lake, no? Tama ba?
or marsh? Burag Ang Agusan, marsh, Oo, kay no? naamid akong Agusan River sa Burag koan. Yeah, Burag Marsh. Okay, Sige, dito na natin sa marsh. dito na sa, diba? Dito na sa marsh. Kabalo, oh my God. Sorry, guys. Okay na daw eh. Dapat di ay nag-ano sa ko nagtuon. Di, okay rin na siya. Okay rin siya. Sige, when it comes to food, unsa may pinaka panghambog ni mga pagkaon sa Agusan? Amot lang sa uban. Kabalo ka sa nang marang. Marang. Marang Oh, prutas? Yes, Okay. kana. Panginambog na ko paborito na ko siya. Daghan mi ana. Napod mi on, actually ana on 3. Punuan. Oh, punuan on 3. Namay ka galing punuan. So everyday, not everyday po also. Grabe, Kaning- everyday magbunga. Mga yung sibilya namin. Kaya pwede magbunga. So, pag magbunga na siya, daghan kaayo no. So panghatag mo na mo sa silingan na. Tapos siguro kay Mito. Kay Mito, nami ang So, ito. yeah. Okay. Now, balik ta sa imong kuan sa imong personal life. Nganong ning anhima ka sa UAE? Nganong ning abroad day ka? Ang first choice ba gyud nimo sa paglarga is UAE or nag-dream ka nga laing lugar ka maadtuan? Nakoy dream la in country. Gusto yun kog Canada. Gusto Ah. yun kog Canada or US. Di ba mostly kita Mostly mga yun na sila, US good. Pero gusto kog Canada kay tungod siguro lahi siya. Tapos daghan kog nakitang mga ano ba na dali ra mo sulod sa Canada kaysa sa US. Through ata student visa or something. Oo. Ano. So Canada akong wala ni sa kuno na mo ni sa UAE. Oo. Pero since I was a child, English to. Nag-promise gud ko sa akong kagalingon na dili ko mo stay sa Pilipinas. I mean, siguro pag mag-edaran na, settle down dito, pero gusto gud ko mo abroad since I was maybe 6 years old. Tungod na siya sa akong isa ka classmate. Ilang na ko siya na pangalan. Oo. Iyang mama nag-abroad sa Saudi. Tapos magselos ko ba kay every time mo uli iyang mama, na mga dates, na mga nindot kayo ang mga pasalubong, daghan siya wow dress, di ba? Wow dress. Tapos iyang bag, ligid-ligid. O di ba? Ako katupang free sa DepEd. Blue o pink. Amo to dapat ba to ninyo? So, makuan ko iyang mga notebook, nindot kayo mga Barbie, mga Rapunzel, mga Tinkerbell, masuya gud ko. So, nagtatak gud to sa imong hunahuna di ay? Siya ako ang until now mo dyan ako mauna siya ako Tungod niya. motivation. Nga tiyong tungod yes. niya. Pag moabot ko sa right age mo abroad ko, whether umbis kang unsa na basta mo abroad ko. Basta makalarga gyud ka. Yes. Nganong nakalit man ka diri sa UAE? Akong ate, nag-own siya og salon. So iya kong gitudloan og as a nail tech, as a tanan-tanan kung unsa man buhat sa tanan burag all arounder kasi Nail salon. technician ka karon. Okay, Yes. sige. Tapos, na ako yung isa ka friend sa church, ni-abroad siya diri sa UAE through nail tech. Gi-approach ako siya, ganun saan yung pag-abroad sa UAE? Dali lang ba ang process? Unsay process? Pilay gasto? Mga normal question as a, baguhan mo abroad. So, niya na siya, na-agency na iyang gisudlan. So, ako siyang gi-adto. Ni-adto jug Manila alone. Wala ko'y kwarta, wala ko'y kanang mga unsayon sa sa uban na ay. Yung sa mo pa itong Manila kung wakay kwarta. So, ako gibuhat, diba sige, before Ana, nagtrabaho ko sa Jensan sa Canning. Okay. Canning sa Jensan. Canning factory. Yes. So, Okay. kadto na, burag 4 years ko dito na ako yung napundar sa SSS. mga Yes, sa imbigan. mga ako. So, nag-loan ko ato na time. Pag-decide na kung gusto ko abroad, nag-loan ko para ilukat sa akong passport para pamasahe pa dong Manila. Para sa training, 3 months to akong training. Unya, pagkahuman ato, kay ang kadto na agency, mutabang sila mo abroad, na dili ka mo bayad. Burag kuan ba? Sila mo training lang ka, sila mangitag employee para sa imo. Tapos ang employee ang magbayad sa imuhang visa pagawas. Murag inana ba? Amot kong naka-relate mo. Okay. So, mauna ang way na ako naabot diri sa UAE. Oh, I see. Yes. Pila na gyud ka katuig sa UAE? Mag 7 years next year. Wow, April 19. Hapit na running 7 years na day ka. Pag abot mo sa UAE, unsay imuhang impression? Di ba, burag sa tanan maka-feel ta og kanang hala, diri na ako magpuyo. Burag inana ba diri na ako. Tama ba niya akong desisyon ani ko diri? Mingaw man. Kaya Abu Dhabi ba ka diretso o sa Dili, Dubai? sa Ruiz ko. Sa Kung Ruiz nakabalong kalayuan na eh. Yes. Ang katawanan pa niya, ang ana mo ang agency na katong gakuan sa mga ay mo kabala ka kay inyong kuan kay Bisaya pod siya. Ay mo kabala ka kay inyong salon duol sa dagat.
Pag amot ako dari upat pi ka buo, eventually ako sila, hi Ate Naomi, Ate Apple, Ate Karen og ako. Upat mi ana sa eroplano og uban. Excited kay mi ludoplin sa dagat. Di ba? Ludoplin ka sa dagat. Amo na wala nasa dagat. Pag amot dari 4 hours na lang man wa may dagat. Ano naman sa driver, brother, where's the ocean? Siya, what ocean? Di ba? Diyan mi nagtuo na, what day siya ocean? So, sa Ruiz mi, kung nakakuan ka Ruiz, Yes. kuan siya, desierto siya. Oo. Kanya gagmay ng mga building. Di Correct. ako mga skyscraper para dito sa Abu Oo. Dhabi ug Dubai. Oo. Mingaw kay akong live dito yan, na-depress ko, honestly, dito. Pila makakatuig dito? 2 years sa akong kontrata, 2 years. So, imo lang itong gihuman. Yes, gihuman lang dyan ako. Nag-promise ko sa paghuman ako nimo ato jud ko Abu Dhabi or sa Dubai, bahala na magkinaunsa ko unsa magunsa ko dito basta mahawa ko diring lugar na depressed ko dito ya honestly. I tried to kill myself. You did? Yes. Kay tungod sa depression ako, tungod pod sa mingaw sa akong pamilya. Oo. Tapos burag nagkagubot mi sa angko ang mga kauban. Di din ako sila istoryahon. Ambot kung unsa kay feeling, unsa kay mga naon-naon sa uban, pero ako ato na time lami jud mo ambak sa building. Aso? Para mahuman na niya. Kadaghat mo sulod akong hunahuna nakapoy na kay. Wala sa sige ko ginilak. As in naglagas akong buhok, hahapit ko maupaw. Wala, no? Sa ako ang kuan. Depression. Yes. Wala sa kay problema ato sa family sa Wala. Tungod lang dito Tungod sa lang. kamingaw, Yes. kaning tungod sa kalayo. And also kanang pandemic. Pandemic to Okay, na. kuwan man ka naabot diri 2020 nag-lockdown. Oh, yes. Wala mi ato actually trabaho, pero ako ang amo ginapa home service, may biskang ongoing pa ang Oo nga. Gaadto Japon ko sa mga balay-balay mag nails, Oo. magkuan may home service tawag ana. So biskang daghag report na pandemic ana magka-COVID. Nag-COVID pud ko ato na time. Oh. Na apektuhan ko sa COVID. Giunsa man mo pag-overcome ato, imo lang yung giantos tong 2 years nimo. Oh, giantos na ko to yung mohilak ra ko gakura isa. Ang akong coping up is nidol jud ko sa Ginoo. Ako jud dito ko nag-start mag-journal. Okay. Sige kog paminaw og kanang Christian song and everything. Magtan-aw ko og mga live sa kuan services kay kuan ko ya born again Christian. So kuan ako siya sa Pinas pa lang na inaana jud pag moabot ang problema mudagan jud ta sa iya ha. Although pag abot diri burag nalimtan ako siya gamay nawa ko sa Pasig. Pero katong buwan ko na need jud na kog tabang. Ni balik ka niya. Oh yes, not in a way na gusto kog tabang sa tao, gusto kog tabang sa iya para ma-settle down ako una kay depression is all about your mind. Yes. So sa iya ha ko ni dagan og na-overcome nako siya. Thank Magdagan-dagan ko ako ra isa burag gikuan. Dili dagan-dagan na burag buwang. Guys, ang nahuna. Boy, ako nahunaan. Dili. Kanang burag ako siyang gikuan every day. Magdagan ko, mudagan nang ko ba kanang running go. Run ka para lang ma-relieve nimo imong stress. Yes, okay. Mo na Running. akong kanang coping up. Tapos pag summer, mo to sa balay Lockdown na po, balik yung init is init gawas. kayo. Tapos naabot jud sa time na di ko magig-stories kung mga kauban. Ako ra sa kwarto. Nya, same sa as usual sa mga ubang kuandere of W. Amo pong room, burag inani ra kadako. Tapos burag unumi sa house nya, double dick lang. double So deck. magtago rin ko sa akong bed. Cover up og Habol. Unsa unsa may happiest moment after ato nga pag-abot nimo og Abu Dhabi? Unsa na may pinaka baling na hitabo sa imong depression ato? Siyempre, Nanay Jollibee. Mention ako Jollibee. Nanay Jollibee, Nanay Duncan. Kaya wala ba na dito? Mao na, burag, kuan na ako ato na time. Kung ako siyang i-flashback, happiest jud na ako nang nakakaon kog Jollibee. As in? O dili ni-promote ha. Naman, wala. Baka naman, Jollibee. Di ba? Yes. Pero, question ako, wala yun mo, sa 2 years mo, wala mo yung bisita-bisita sa City Pod? As in, dito rin yun mo? Ay once, pag katong atumig lulu. So sa lulu ra pod mi kay limited ra ba na ang kuwan kay layo pod kaayo. So sa lulu ra mi dito pod ko first sa kaon og dili gud siya Dunkin pero donut. Happy kay ko ato na time. Kay mo rin naka sa civilization. Yes, sabi ko lahi jud ni siya na lugar dere, dili jud ni siya Ruiz. Lahi jud ang feeling dagag tao, daghag
mga kuan Pinoy. Oo. Dito ay mo makita na sa Ruiz Manggod makita rin mo pag mag-home service ka na mga kadama Oo, ay mo makita. oo. So lahi jud siya. So, Lahi siya nga life good, no? Yeah, lahi gyud kaayo. Oh. De, unsa may kuani mo? Unsa may pinaka-happiest moment nga nahitabo sa imo apart from arriving here nga na Jollibee ka? Unsa may pinaka-blessed blessed moment nimo? Siyempre namit na ko kung uyab. Ah. Biggest flex. I-shout out day, uy. Hi baby. Nabibiron, pila na may edad. So mao jud ako ang kuan kay gikan sa pinakababa bura jud ko ni flip yun, yes, 360. ni flip. Yes. Kay gikan sa partition na burag CR kada ko or mas gamay pa sa CR kay nagkuan pug ko na ako'y partition diri na gamay kaayo. 1.5 mahal kaayo gamay Mahal na ra. kayo, no? Yes. Nya kuan grabe ang trabaho ato ana. So pag abot sa kong uyab, grabe jud 360 ang pagkuan ako. So karon Di man sa mo nang bitsi mo uyab. sa online dating, sa mga nautana dira bado. Really? Yes, bado. Oh, okay. Sa bado. Actually dili siya pwede story among Pwede kayo, please. Yo. So, wako nagtuon na ma-meet na ko siya. Kuanto siya December, Noche Buena, ng Christmas Eve, gikan sa sa trabaho overtime pa ko ato 11 ako nakauli niya. Uli na ako sa balay, burag na ko realization na mingawas akong life oy. Burag na mingawas akong life oy. Ang uban ni nagkuan celebrate kay kuan pod kanang ang uban nag-celebrate nag Christmas Eve sa ilang family or friends to friends. Tapos ako bag-ura ni uli gikag trabaho. Dan tag dating app. Dayon. Tapos ito na ko siya ang unang nag-message ako, ay di ba swipe na, na swipe right, nag-message siya, swipe hi, sad na. hi, sabi ko, din ko na, ako na lang guro ning imit, kay board kay ko karon na, Christmas Eve, Pasko, mingaw ako ra isa, kaluoy na ako, bro kong nag-selfie tiya. Okay. So pagkahuman ato, gimit ako siya, wala ko niya gi-invite ha, ako niya giingon na, you want to meet, Ngayon ko na, kanay come? Ako na, diretso. As in? Yes. Pero dili sa iyang place. Kanang naa siya, nagngayo siya recommendation sa ako asa kung naaba ko nabala ng mga pub, ana-ana. So ako nag-recommend kog place kanang diri aman to sa Al-Ain ba to? Al-Ain Palace. So chilling lang with his friends. Tapos pwede ko na ulaw, nagbinagaw na kay board gani ko, di ba? Bisaya yun, kus, ganyan. Ako dyan ni Bagak yung daw. Ako ni ana sa ila na sa iyahan na if you want I can come, I can join you. Di ba? Nagbunga man pud akong can I come. Nagbunga man kay hangtod karon kami pa man. Yes. Tapos pagkita ninyo, pagkita na mo ay katuyo kay buro ko kuan kay ko long hair kay ko kay ang upat ay tulo sila ka lalaki. Ang mga Russian sila, tulo ka po, pero di mga tigulang ha. Ay pasig mabash ko din. Russian ang iyahang uyab karon. So mga kuan pa sila, bata pa sila na akong uyab ato na time 27. Okay. Tapos magulang ko siya 1 year, 28 ko ato na time. Okay. So ang iyang mga friends po the same range sa iyang edad. So abot ako sa pub, lingkod na ko, akong nimit, hi, hello, I'm Dennis yung pangalan, hi, I'm Dennis yung I'm May, pakit-kit sa tayo. Burag ka rin kuan ba, di ba kabasag pinggan sa Tagalog. Dalaga Pilipina, Yes, yeah. Pagkaman, kita na ko sa akong katapan na po yung mga daghan kayong mga Pinay. Kita yun ako sila ba kanang kung nagtanaw ka pero imong isa ka mata na sa kilid. Peripheral view ni mo. Yes. Kita yun ako sila gitutukan ko niya siya. Una-una guron lang grabe po daning bayhana tulog ka mo piyakan. Kami wala. Kami wala kay sila mga babae man sila tanan. So nakita yun ako ba ko silos yun na sila sa kuha ba? Haba kaya akong here tulog sila pero isa lang ako ka-date ato pero na-meet lang nako iyang friends. Motong kuan, mong first meet tapos text na dahil pag January 1 New Year wala na daghang istorya mo nag-live in namin. Wait, taysa lang. Wait lang sa 24 night. Yes. Nag-meet mo. Yes. Dayon January 1. Oo, New Year. Live-in dayon? Yes, pero wala na siya istorya na pwede ta mag-live-in. Wala, hindi. Adto na lang ko sa ilang balay, kay dako man yung kwarto. As in? Naaman sila kaugalingong kusina, kaugalingong CR. Siya ra usa. Siya ra usa.
Tapos kuan man to, kanang studio type pa to yung balay karon niya. Ay katod na time. Nya ako bang kwarto gamay kaayo. Oo. Nya di pa kakaluto kayo kay na dito tanan kabayan na to og lutog bulan. Yeah. Di ba wakoy kwal ba space niya kana kung nakatry na kag nice comfort place. So ako hinahinan ako dala akong gamit dito isa-isa. Yo siya man po dili po dada basta ko baro po kay ko. Anang siya man po mingon na diri ra tatulog, diri ra tulog. Kay lahi ba yung mga Bisayag ko an impact. Bisaya lang. Pangita gyud. Impacto kayo. Joke lang. Basig ko. As in, basta Bisaya. Kurat. Yeah. Pero si Cindy Cinco, di ba? Diretsuhan po sila. Ay, Cindy Cinco, baka naman, ma-shout out. Idol ka nila. Yes. Karon, so far, unsa na may status sa inyong relationship? Unsa na may progress? Siguro next year, magkuan na may Inshallah. settle down na jud mi kanang nanay basbas sa Ginoo. Amen. Yeah, so inshallah sa next year. Okay. Tapos nagplan na pud mi mag-baby Okay. So, tanaw lang mo sa akong TikTok, i-update ta mo. Don't forget to follow her TikTok na mga life updates. Kaya mo gitawag nga Life with Me. Yes. Question, naka-travel na ba mo together? Yes. Several times. Yes. So kinakita na ko sa imong TikTok, no? Ang first na mo travel together sa Vietnam. Pero before that, ni-visit siya sa Pilipinas. Gimit niya akong family. Okay. Nag-istorya siya Bisaya dito. Pinalista siya dito. Salamat sa pag-dawat na ako. Nag-practice siya gabi. Wala na ko na siya gisugo ha. Pero the willingness naa sa iya ha. Kaya burag dito ko na. Burag kong nahulog. Ano, may mga tao nga, na may mga foreigners nga willing mo learn sa atong language, atong culture. Yes. Na mga mga way batasan. Yes. So, pasalamat Pero ako good yan. wala ko na abot atong way batasan na side. That's good to know. Yeah. That's good to know. Salamat sa Ginoo. Siguro na kita sa Ginoo akong mga struggles, akong kalisod dati, sa akong mga sacrifices. Gitagan ko niya kuan karon. Amen. Amen. Yes, thank you Lord. Amen. Balik ta sa imong pagkabata. Unsay pinaka-challenging panghitabo nga dili nimo makalimtan sa inyong family? Ay, hilak na ba ko? Tissue. Kuan, I grow up sa family na magkinulatahay. So si mama si papa, wala hantud karon, wala dili sila okay in good terms. Si papa makita na mo sila na magsinumbagay, magnilabay plato, kaldero, etc. Kung sa may mga nakita niyo sa TV, yes na hitabo na sa ang life sa maigsuon. So tungod ana nag-promise good miss kami tanan magsuon na di jud mi mo ano sa kong mama kanang murag mas same ba. Kanang mag-asawa mi na bugbugon rami, dai kulatahon Pero wala koy love na ko papa, wala. Kay wala man mi nakasabot sa una nganong magkinultahay sila pero karon dagko na mi nasabta namo ang sitwasyon. Ay tungod lagi sa kalisod na walay kwarta. Understood. Pero mo pud actually na akong one reason nganong gusto ko mo abroad kay natatak sa kong nauna si mama si papa nag-away tungod way kwarta. Gusto ko gusto na ko tabangan. Unya wa man gyapon sila na okay. Break na daw sila. Break kay kuan Pero wala mi hinanakit sa mga magpapalag. So nag-break ba yun sila? Break lag balay. Akong papa nagpuyo sa akong ate, si mama nagpuyo sa mo ang balay gyud. Okay. Kay kuan. Tigulang na pud sila okay na mag-separate. Pero yes, mauna among childhood trauma, childhood na di jud nako malimtan. Na maka-question ko nganong ubang family, ubang mamagpapa support sa ilang anak. Understood. Tapos kanang kuan ba okay ang pamuyo sa balay. So na-question ako si mama, nganong sa sugod pa lang nagikulata ka ni papa, ani mo siya gibiyaan. 'Di ba? Pero at the same time na po ko kung iya mo siya gibiyaan, dili ta na ko maanak ron, 'di ba? So karon mga realization di na nimo ma-question atong dili na nako ma-question akong ginikanan kay naa jud mga purpose tanan. Pero dati makaingon burag ako jud nang gikuan sa mama high school ko. Si mama na ay batasan na magwal sa tunga sa kalsada. Kay? Pag mahubog siya. Kanang iyang hinanakit sa iyang dughan, iyang ipagawas. Kay tungod po na siya sa isa ka case akong kinamagwangan na kuya. Okay ra i-share. Akong kuya nagpakamatay. Tapos ang kuan tungod sa among silingan lang pod na tungod sa gugma? Dili tungod sa
ang nahitabuan ni akong kuya, amo tawag sa Manoy. Kanang si Manoy nakasaksi ba nakakita na naigipatay. So pagkahuman ato pagkita niya kuan siya na kung imo kong itugan or sumbong. Kung ano na ko imong pamilya. So iyan ang gikip ni ko ni Manoy ang kanang for how long? Maybe couple of years or maybe more. Pero karon nakuha na nako ang mga istorya sa ako ang ubang ate na iyang gikip kay para protektahan mi ana-ana. Tapos pagkahuman ato buragwa niya na kaya ang depression kay ni ana si ate na akong isa ka ate na burag close ta na sila mo istorya to akong Manoy kay bata ko bangko na time no. So si Manoy may istorya sa iya na aday gasunod-sunod sa iya ha. Dahil siya na, anak ko hati, wala may gasunod-sunod sa imo. Ito sila Jensen, ito sila Puyo. Naaday feeling niya nagsunod sa iyahan na kanang, muana sila nang gusto lagi daw siya patyon, ana-ana. So, kuanda ito, only to find out na na-depress siya, depression. Kay tungod sa kahadlok niya, naka-witness siya, giingnan siya. So, murag nagpananaw na siya likod. Sige siya ko na, patyon ako niya kanang murag, nana, guro, ko kasabot siguro. Pero, as na-experience po na ako ang depression, dili yun mo kaayo malabanan kung weak ka. So, siguro akong Manoy ato na time weak. Dili siya katugan sa kung unsa man yang gibati. Walay ka-sharean. Kaya sa una, depression is not a thing. Walay makasabot sa imuha. Mental illness was not a thing at that time. So karon na moyon kag na-depress ko nay makasabot sa imo. Pero sa una moyon kag na-depress ka wala kuana na siya inuira na nimo. Ana na. So siguro mo na kay lalaki pud siya nya kuana kung kuya hilumon dili siya hinitingog. So kabliktaran mi kung sa katabi ang mga babae, ang mga lalaki na mo hilumon. Dili mo guys, istorya mga gipangbati nila. So mo to na ang iyang gibuhat is kuan end ni ang life isa ka siya lubi. Og ni pakulog siya. So mao na ang grabing impact kay mama. Mao to yung grabing impact kay mama. So ang katumang kong iyang nasaksihan na nagpatay, silingan na mo. So tuod ana gipatay. Kuan isa na mo pud kasilingan. Murag nag-inuman na iba. Nya kuan siguro conflict. Di kay ko sure unsa jud ang unsay nahitabo pero inana na siya. Unya silingan na namo tong nagpatay. So kabalo si mama. Kabalo mi kung kinsa. Kabalo si mama mo nang pag manghubog siya, magpatunga jud sa kalsada para madungog aton niya. Ana gani. Kay duol ra pud niya to sa duol ra. Silingan ra namo. Dili gud asin silingan balay bro. Inana ba kanang burag tulog oro ka balay before ilaha. Nga madunggan yun po. Yes, madunggan. So ato na mga time di ko ka-relate kay mama nganong mag-wild man jud siya sa kalsada. Grade 6 ko ato or first year high school. Syempre, mga bully sa classmate. Mga classmate. Sa man na imong mama oy, palahubog, sige wild. Mo tong dito na time gi-hate na ako kung mama. Manerd ko na. Nay mo abot ang time na ako di man na ako mama. O ana ako ato na time. Kay maulaw ko ba pag abot sa eskwelahan uy ang mama nag-wild saba kayo sa kalsada buang mangguro to yang mama inana. So ato na time di ko ganahan mo kuan mo uli di ko ganahan sa akong mama mo kuan ako siyang permi awayon palahubog man ka na. Pero karon na kagets na ko dito niya mapagawa siyang kalamot outrage sa katuna mo na silingan. Pero amot karon okay na mangguro mi na nakulong man to siya. Nahibaw-an yun. Dili tungod sa kong kuya sa other case. Sa laing kaso po, pero wala na to na-open tong kaso nga. Wala na. Hala kaluoy sa katong yung napatay sa. Sumbong daw na ako ni Soko be. Pero wala to na. Pero wala yun to na solve katong iyang gipatay yun. Wala. Kay or maybe walang ko kabalo siguro, pero walang ko kabalo. Okay. Pero nakulong to siya. Sa imong mga sa imong naagian, unsay mga gusto nimong matatak nga nga mahibilin nimo diri sa kalibutan? Kuan siguro strong. Yeah, May is strong or perseverance. Kay mao may sa akong tanan makaagi perseverance ra man gyud ang kuan sa ko nagpadayon ba mao akong ginaholding nga para magpadayon sa mga kuan sa kinabuhi. Mga dagan sa kinabuhi, mga pagsulay na imong makuanan. Kaya dili jud nimo siya na kung moabot sa imong ng mga pagsulay, di jud din ka mo down. But magsige jud kag padayon. Kung naamang kay goal, syempre dapat kung na kay perseverance na po kay goal. Kay unsa may meaning sa perseverance kung wala po kay abton? That's correct. Yes. That's correct. Yes. Speaking of perseverance, unsa may goal gyud ay nimo ato?
Mao na ba to ang paglarga lang nimo o matabangan nimo imong ginikanan? Maob na ba to siya? Siguro as kung ako siyang ikuan as a young May, okay na naabot na to siya na kuan na masuportan sila mama. Dili pag masakit sila na may pang pa-ospital, pag dili na magkulang sa pagkaon kay bulad-bulad raman mi sa una. Kung kanang mo eskwela ko, kakuan mo anang ginamos. Oo. Tangang itlog ni mama, nya upat may estudyante. Ang itlog duha ka buok ginamos daghan kay sauce. Amo pa nang hati-hation para sa matanan. So karon mao akong kakuan na di na ko gusto sa akong future kids or sa even sa akong mga pag-umangkon karon na dili na makasulay ginana kay lisod gyud. Na ikaw lang ba ang naka-abroad hangtod karon or mayroon na kay mga igsuon or family members nga ni abroad? Nana akong isa ka ate na sa Saudi. Nasa Saudi. Pag human ako burag after pandemic ni sunod siya abroad. Pero nagkatabang siya dito Okay. Ako amang good, nagkuan ko, nag-promise po ko sa akong sarili, pag mo-abroad ko, dili ko magkatabang. Okay. So, nangita dyan ko way na mo-abroad ko na di, kadaghan ba yung record ang mga katabang? Daghang mga stories. Yes, dili ko gusto may tabo to sa akong life. Tapos, Kumusta man imong ate karon? Okay ra siya. Okay ra. Buta ng Buta iyang niya amo. Okay. Pero ang iyang gibantayan karon mga iro rag iring. So, blessed wow, super blessed. Siya. Yes, blessed po siya. So, nagkuan lang siya, pero mga hayop rin galaga. Oh, that's good. That's good to know. Pero wa po ko kabalo sa yung story dito, basta kuan di ay. Yes, totoo. I hope okay lang ka. O sige, si mong ate, shout out Margie. Hello, Ate Margie. Oo. Margie, kumusta Margie? If ever nga mag-travel, magbalik sa imong asawa, sa imong soon-to-be asawa, unsay gusto nimong i-request sa iya nga asa mo travel? Korea. Korea? Anyong! Annyeonghaseyo! Korea. Dream country na ako ang Korea, Switzerland, pero dito sa Asia. Kaya lisod-lisod ang, mahal-mahal ang kuan. Pero mao dyan ang Korea. Hopefully, kung madayon, to me next 3 weeks, after 3 weeks. Kung madayon. Kaya naa siya conference ito, ubanon daw ko niya. Diba? This different sets. Pero hopefully, makakita ninyo sa takuan kung madayon may, hopefully. Okay, that's good to makita sa know. TikTok na ako kayo, mag-vlog-vlog, tara ako dito. Anyong, I'm here in Korea. O sige, mga handles mo, social media handles mo? Na ako'y TikTok, Facebook, o na-upload ko'y Instagram. Panganli. Ako lang i-promote. Okay guys, follow me sa ako ang TikTok, Life with May. Tapos, na ako'y Instagram na sa ako ang work karon as a social media manager. May Creates. Tapos, ako ang Facebook na May Orsos. Thank you. Next question na ako. Unsay mga influences or kinsay mga nag-influence na tao ba or sa salida ba or whatever, unsay nakapa-influence mo sa imong kinabuhi nga kung kinsa ka karon? Wala kaayo ko'y kuan sa mga artista. Okay. Wala kay ko burag ang ako lang kuan. Or basig uncle, auntie, mga akong ate. Si imong Rose. igsuon. Hi, Rose. So, siya ako ang... Per me niya ginaingon, sa ako daw siya nag-look up to. Pero kung ako ang paistoryahan, sa iya po ko nag-look up to. But actually... Pero magwang ni mo siya? Yes, magwang na ko siya. Sunod lang may mga 1-year-old ang angkwan. Kay sunod ba, may daghan ba, may 11 duri may. So, siya akong gina-look up to kay kung wala po siya, na-credit good na ko siya kung unsa ko karon kay kung wala ko niya gitun-an og nails, kung wala ko niya gitudloan about sa salon, dili ko makaanhi dire. Diba? Kay mao kong gisudlan akong way para maka-abroad. So, always na ko siya ginapasalamatan ana. Pero permi po siya mga dili, tungod na sa imuha, o siya po, magsigang ingon na, proud siya sa ako tapos, ako daw yung gina-look up. Pero it's the opposite way. So, thank you so much. Wow, that's nice. Now, kung mubalik ta sa sa imong past, unsa mo ay pinaka-regretful or kanang imuhang unsay Bisaya sa regret? Bisaya man ay. Regret. Basol. Unsay imong gibasulan na ba kay pagbasol sa imuhang kinabuhi nga dapat nabuhat to nako or dapat ingon ani unta? Burag wala. Wala? Okay. Yes. That's good. Kay kung naamang ko'y ginabasulan, siguro to finish college. Pero di po na ako na siya ma-blame kay walang man pud me. So wala na provide sa akong family, pero at the same time dili na ako siya ginakabasol. Kay okay ra ko karon biskang wala ko nakahumag college. Okay ra kaayo ko. So dili siya as in na nagregret na ako siya. Okay ra.
That's good. Do you call yourself, first of all, nga social media influencer ka? No, Dili, not at dili. all, yes. But somehow, do you, burag, ano lang siya nako, hobby. hobby ni mo? Yes, to share my life sa mga tao. Yun sa mo pag-start sa, asa mo ka nag-start? Sa TikTok, sa Facebook, asa mo ka nag-start? Tung nag-abroad na ko, gusto na ko i-share ako ang life, slowly. Ginagmay ra gud ng mga clips. So, nag-start ko tungod, katong nakabalo kong naibayad. Additional kita, di ba? Yes. Oo. Sabi ko, mag-work ako diri, mag-live, magkuhan ako, mag-video na ako sa akong live. Siyempre, to share pod, ang purpose, to share my life. Akong content about my life, about Pero, ang main goal is maka-income. Pero, medyo ko income karon. Hantod karon. Yes. Kay murag namin sige taas og standards na nagkataas ang standards sa TikTok. Yes, kailangan nimo million views og followers, thousands. Yan ako kay sa gamay pa akong followers. So, kung i-follow ko ninyo, di mo ko kwarta na ko libre na. I-follow si May, Life with May, tanawa diri sa ubos. Do you hope nga mo succeed ka diri sa social media? Yes. Gusto ka ko mag-viral. I mean, not to the point na gusto ko mag-artista, dili ko ganun mag-artista. Gusto ko na ako'y private jahapon na life, kaya di ba artista naka Pero gusto ko mas mutaas, like the same as other, good, mga content creators, mga vloggers, na maka-income pugda ko. Kaya, mas gusto ko na mas makatabang. Pero karon magsakit ra akong heart, makakitag mga good na dili ko makatabang. Kuan ko ba na mo message ako, wala man pud ko. Kasi manta. if you're given a chance nga ibalik ang past, unsa imuhang gustong i-change? Or unsay parts imong past nga gusto nimo i-change? Part siguro about my parents. Gusto na ko siya kay although I love them, pero dili na ko sila at change as my mom o papa. Pero gusto na ko i-change ilang relationship. Gusto ko na mas peaceful sila. Peaceful, happy, content, tapos walay kagubot god kay burag nadala siya sa mo atanan magsuon. Hatagi daw ko ana biasa man na. Shout out kasi makataga na. Taga isag ko. Okay, murag na nang inahanglan po na. Yes. If you're going to give a speech of inspiration, unsang imong ikahatag nga inspiration sa atong mga nananaw, especially sa Gen Z, mga younger citizens nato? Uy, Gen Z pa man ko. Gen Z. Gen Z man ka. Co-Gen Z mo. Yes, Co-Gen ako Z mga Gen mo. Z, ako lang ma-advise is take a risk. Yes. Calculated risk. Yes, dili nang mo risk ka o kanang lukso. Mo take a risk sa imuhang future na feeling nimo na mas mo mold ka into a better person, tapos mas mo achieve ka in life, tapos sa imong mga goals, sa imong kung gusto ka kanang kuan good kanang mahilo na imong future, take a risk. Kay kung mahadlok ta mo move sa isa ka butang, mo step out sa imong comfort zone, dili ka makaabot sa imong gusto padulngan. Unsay imong motivation to live day by day o to strive sa imong kinabuhi? My motivation, my family. Okay. Murag typical sa mga Filipino na magpadayon good always tungod sa pamilya. Kay wala pa man ko'y anak, wala pa man ko'y so ang akong motivation nganong magtrabaho ko, nganong taga-adlaw, happy ko mamata, syempre sa akong family, para masuportahan sila, mahatag ilang mga gusto, para dili mi maingon na kuan, dili pa ko gusto no, pero di ko gusto na mo kuan ba na si mama si papa mawala na lang sa kalibutan, wala nila nasulayan ang mga kaginhawaan yes. o kanang murag kaharuhay lang. Sa ako ang ako motivation is siguro gusto pa ko mo travel, gusto ko magkaanak, gusto ko mag-build sa akong own family. Yes. So, mga kong motivation. So, before mo padayon, mga ka-wonders, mga koys, mga mga kahigalaan, mga angkol, mga auntie, magpasalamat sa atong ka-collaborate karon ang Sandcastle Studio. Daghang kay salamat. Located sila diri sa Alfahim Tower, diri sa May Hamdan, nasa second floor. Tupad na sila sa Marriott Courtyard o sa WTC or World Trade Center. Nasa yung mga rooms nga pwedeng ika-offer para sa inyong mga events. Kung gusto mong interview ngayon pwede kayo, pwede mong mag-podcast, pwede mong mag-birthday dire, pwede mong mag-wedding reception, pwede mong
magbuhat sa inyong events such as prayer meeting o mga birthdays and even sa unsa man nga mga corporate events ninyo. So, just check out the phone number below. Tawagin lang sila para maka-check mo kung unsay mo oy availability and for the prices. And daghang salamat po sa Juancho's Asian Cuisine and Events Hall sa pag-sponsor sa atong pagkaon. Lamian kaayo nga pansit bihon. Daghang kay salamat, Miss Mavic. Thank you very much sa tanang staff sa Juancho's. Juancho's Asian Cuisine and Events Hall, located sila sa Murur Road. And they have also another branch sa Salam Street. Daghang kay salamat sa pag-sponsor sa atong pagkaon for this episode. May, daghang kay salamat. Daghang salamat po. O sige, expect din nimo nga ato istoryahan. Pang Miss Universe. Tell me about, O sige, pang Miss Universe, what is the essence of a woman? Ay, na-answer na ako na siya. Sige, go. The essence of the woman is... Sa may essence of the woman? Pahumot. Fragrance to. Be a Disney princess. I think the essence of a woman is we are able to bear a child. Conceive a child. Shushmita-sen kayo da. Miss Universe. Pwede na ko aron. Bitaw, may daghan kay salamat. Thank you very much. Papaka na to si May. Uy, asa nang pag-crowd na to. May daghan kay salamat and please invite them once again sa imuhang TikTok, sa imong social media handles. Thank you Kuya. Thank you for having me. Tapos, this is actually my dream na ma-interview. Wow, formal kayo. So guys, follow me in Life with May sa TikTok account and May also sa Facebook. Ako po, among invite ta mo. Please follow us on this page, Chakoy, sa Facebook. And also follow us, Chakoy Vlogs, sa TikTok, The Real Chakoy sa Instagram, and Chakoy Vlogs sa YouTube. Kading among mga interviews will be coming out sa inyong Facebook o sa YouTube. And then sa atong TikTok, mga reels, mga shorts, mga BTS, mga behind the scenes, and then sa ato pong IG. Daghan kay salamat guys, and I would like also to make sure na ma-mention din ako, Chakoy is registered under Wild Culture Studios. Nga ang Wild Culture Studios is licensed by UAE Media Council and the added or Abu Dhabi Economic Development. Apil na diha ang Wandering Kusina, which is our other channel. And please don't forget to subscribe to Wandering Kusina. So may daghang salamat. Yan. Thank you. So mga koys, mga et, mga uncle, mga auntie, magpasalamat mi sa inyong pagtanaw sa episode na to karon. We're here on episode 3. Himo ng episode 3, kinakalimutan na ko ganito. Himo sa episode 3. So daghang kay salamat guys, and on behalf of Chef Mark, who's our technical director, and our floor manager, siya mo tiglimpyo sa floor, magpasalamat mi ninyo. Thank you very much. Stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Amping mo. Bye guys. Thank you, May. Thank you. Okay na to yan. Okay, perfect.